Dili mubo sa 30 ka mga balay ang nangaguba sa flash flood sa hilit nga barangay sa San Fernando, Bukidnon. Samtang upat ka lungsod sa Cotabato Province gibaha. Ani report ni Cyril Chavez. Nangaguba nga mga balay, nangatumba nga punuan sa saging ug lapok nga misulod na sa kabalayan. Mao kini ang epekto sa flash flood sa barangay Matupi sa San Fernando, Bukidnon adlawng Martes. Tungod sa hitabo, 37 ka mga balay ang nangaguba kung asa siyam ang totally damage ug 28 ang partially damage. Samtang sa 155 ka mga individual o 37 ka mga banay nga naapektuhan, 18 ang mga lumad. Usa ka tawo sab ang hapit malumos nga gilayong na rescue ug nakita sa laing barangay na sa lungsod. Hinoon, nagpahigayon na og clearing operation ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa lugar. Dahil mga on dito, ipanghimo nga mga bagong nga mga dalan, mga roads, construction. So medyo ang tubig nagkuhan siguro, i-reclaim po. Kaya sapa mo na siya sa una, sir. Oo, bali, kuha na siya sa riverbanks. Gina siya ng riverbank. Actually, kung sa una man, nakapila ka mo tabuk kong sapa. Karon wala na kayo tabukunon ng sapa. Sa Matalam, Cotabato, 2 ka oras nga stranded ang mga residenteng pauli sa barangay Minamaing. Human milapaw ang sapa ug misubay sa kalsada ang baha. Abot hangtod tuhod ang baha hinungdan nga dili maklaro ang mismong kalsada. Nakasinati og kusog nga ulan ang Cotabato Province. Miyerkules sa hapon, hinungdan nga milapaw ang tubig sa sapa. Hasta ang humayan, daw sapa na, human milapaw usab ang tubig baha. Nagatud usab og halapad nga brownout ang kusog nga hangin ug ulan sa lugar. Gibaha usab ang lungsod sa Kabakan, Pikit ug Alamada sa probinsya sa Cotabato. Pipila ka barangay ang gilunupan, human milapaw ang Pulangi River. Sa Alamada, Cotabato, nagdahunog ang tubig baha nga misubay sa National Highway sa barangay Kamansi. Pipila ka adlaw na usab nga ginaulan ang Cotabato hatod sa dili maayong panahon. Hinoon, nakaalerto ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa probinsya. Matod sa Pag-asa, makasinati gyapon og mga pag-ulan ang dakong bahin sa Mindanao tungod sa localized thunderstorms. Kipahimangnuan sa Pag-asa ang publiko nga mag-igmat ilabi na sa mga posible gihapon nga kusog nga pag-ulan nga moresulta sa mga flash flood ug landslide. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.